Siya sa buntag naka-decide mi nga mag-adto sa Malinaw Eco Park. Kay lagi gusto nako bisitahon o kumustahon ang maong lugar. Nag-abang dai mi og habal-habal pagpadulong didto. So wa pa mi nilahos, nihapit mi sa taas nga bahin. Kay gusto nako tan-awon ang kinatibukan, ang kabukiran ug ang kalasangan. Maayon haaldaw mga kastorya. Kumusta na ka ang Malinaw Eco Park ba? Atong kumustahon karon. Ug pagpadulong didto, nakahapit ta dinhi sa taas nga portion. Wherein atong makita ang nindot kayo nga kalasangan sa Malaybalay. Syempre, ang amazing kayo nga Mount Kitanglad. Ug didto na bahin, nindot kay ang pine trees tan-awon. Busa, ubanin mi ninyo. Ta. Mga kastorya, mo ni ang dalan nga kamulog gibuhat karon. Padulong ni sa barangay Kanayan. Ug mo ni ang dalan padulong sa Malinaw. So, padayon ta. Ang Malinaw Eco Park, di ni siya ordinaryo nga park. Kinaiyahan gyud nga diri sa tunga-tunga sa kakahuyan ug kabukiran nga nagbarog sa 402 ka hektarya. Una-hunaa gani. Ang tibuok palibot puno og kinabuhi, sapa, talon, kabukiran, kakahuyan, tanan nimo makita sa usa ka lugar. Almost 1 hour na ang atong biyahe sa maong lugar mga kastorya. Siyempre, excited na kay ta kay maragway kaayo ni nga lugar. Ang dalan di ay medyo lisod na lagi kay wala na kaayo na anhian, wala na pod na maintain ang dalan. Mga kastorya, ang dalan padulong din sa Malinaw, wala na yun kayo siya na-maintain, di na yun siya pareha sa una. Kung ato na yung kauban karon si Sir Rex. Kaya pagpasaka dito, natin nalagyan nga tubig. Timing kayo, kaya wag kita kadala og tubig karon, pero di mabalaka. Kaya na mainom na tubig. Pasaka pa rin ta dito. Medyo init na ba? Ay, wag na, may kurat nga atong skin. Ubanin ninyo, kaya mapadayon ta karon taon-taon. Inom sa tagtubig. Yeah. Sa atong pagpadayon mga kastorya, atong nakita na sagbot ug libo na kaayo ang trail. Dili na gid kaayo maklaro ang dalan. Ug sa matagtikang nato atong isalikoy ang sagbot kay libo na lagi kaayo. Kini na dalan nga atong gisubay karon padulong ni sa Miglapinig Bridge mga kastorya. Ang Malinaw Eco Park usa ka sikat nga laaganan para sa mga campers ug hikers. Karon nagpabilin nga nindot pero wala nay nagbisita dinhi tungod sa rason nga wala damha. Pero kung kini maabri og balik sunod, sure ko mag-enjoy ka dinhi sa talagsaon na talan-awon nga murag wala ka sa Pilipinas. Mga kastorya, wa na gyud ta kalahos didto sa camping area dinhi ra tataman sa balay kay medyo libon gyud dinhi. Pero atong gidron, makita gid nato unsa ka maragway ang lugar. Ang Malinaw Eco Park angay gid gihapon ni ipasigarbo sa Barangay Kalasungay. Dinhi atong makita unsa ka maragway ang Barangay Kalasungay. Dinhi atong makita ang Taguluan River ug ang mga pine trees. Amazing kayo, murag wala ka dinhi sa Pilipinas. Sa katapusan, ang Malinaw Eco Park dili lang ni lugar para sa adventure, kundi usa ka pahulayan nga nagdala og kalinaw ug kusog. Dinhi imong makita ang tinuod nga katahom sa bukidnon, presko ang hangin, nindot ang dagan sa tubig, ug lapad nga talan-awon nga makapahinumdom nga ang kinaiyahan regalo nato tanan. Carlet Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.